na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Nagbasol siya nga si Sarah ang iyang gimahan. Uy, baya. Kaswerte niya nga misugot niya ang akong anak. Pepe, pero... Dili ko gusto nga iyang insultuhon ang akong anak, Lucy. Busa pagawasa siya. Makiksulti ko. Way gabaos. Gipapuyo ko siya diha nga way apang. Unya mo ka na isulti nga to sa akong unika iha. Mga pato ba nga siya nako? Nagkasabot? Adto Lucy. Lihok na! Oo, Ma'am Imelda. Pagdali, Lucy! Okay. Kipwisit lang ko sa akong sugal. Shit! Makisulti siya nako. Oh, dong Piolo, kalabot ni sa imong gisulti kang Sara pa, nga nagbasol ka nga nung siya pa ang imong gimahal. Lakip na, misumpo pwede sarang nga to niya. Ay, ni sumbong! Tanaw ra ba na ako, dong? Murag gisapot. Aw, klaro kaayo. Unse klaro. Klaro kaayo. Basta sa puto ng mauli, peldero na sa ilang sugal. Unsa man? Wato ka? Imong gawason? Okay. Magawas ko. Kaliyot lang, namuson ako. Murag, namuha para tingali ng naong nga ako. Ay, oo, tinuod yun. Namuwa gayon. Palihog, inalang musunod ako. Sige. Akong sultihan. Unsa? Kahilas gud niya. Gipapaabot ko niya, ha? Lucy? Ay, giaso ka. Giasikaso pa po niya po ang iyang kaugalingon, Ma'am Imelda, oy. Karon ka. Ma'am, kalma man lamang, ma'am. Ayaw kong badlo nga. Ay, ma'am, relax lang, ma'am, oy. Hinumdumi, ma'am. Hinumdumi yan. High blood ba ya ka? Oh, Lucy. Ayaw palabi gayon. Kay tingalig, mahiwi ng nawong mo. Paghilom, Lucia. Oh, si Risa ba? Hello, Risa. Hello, Piolo. Kumusta na ka? Okay ra. Sigurado ka? Okay ra bitaw? Kuan manggoy. Nanawag magod ako si Robin. Yeah ba? Nganong nanawag man? Nagpahibaw na ako nga gitawagan siyang Sarah. Mao ba? Tuod ay, asa day karon? Di ara ko sa kong iboyan. Wa ako maka-duty ron, wa ako makatrabaho. Mao ba? So, nakakita ka ni Robin nga ni Anha ron? Oo, kakita ko. At mang nanglakaw silang Sara. Ha? Asa man sila? Mananaw ko na to silang sini. Oh my God, really? Unya ikaw? Di ha. Di ara ko sabay. Unya nisugot lang kang mananaw sila sini? So may buhaton ako. Ako ang inong ayaw. Pungan ako sila. Unsa man di ni uy, nagbuwag na mo ni Sarah? Tingali. Kaya mao man ang iyang gibuhat. Oh, really? Please, manawag lang niya ko nimo ha. Ipatawag ko ni Ma'am Imelda, okay? Mao ba? Makisulti man ko nung siya nako. Sige, okay. Sige, manawag lang niya ko. Kuan, kining, bini mo, murag, palayaso na tingali ko dere. Unsa? Nakadungog man ko ni Sarah. Na maingon siya nga, mas may pulayas lang ko dere. Unsa? Tinuod ka?
ka, Piolo? Oh. Sige, Risa. Salamat sa pagtawag, ha? Sorry kayo di ko makadugay pag-istorya kanimo tungod kay nagpaabot na ako si Ma'am Imelda. Ay, okay ra, okay ra. Sige, bye, Piolo. Oh. Ay, anong ingon naman ang gibuhat ni Sarah niya? Luoy po din taon si Piolo, uy. Ma'am? Lingkod, Piolo. Oh, ma'am. May dako ng uni mo? Wa man tingali, ma'am. Murag may dako ng uni mo dong. Tungod kay, gipapaabot ko nimo. Sorry, ma'am. Wa mangud ko makapanghilamos pa ba? Mao tong sa kaso pa na ako nga akong kaugalingon. Mauwaw sa ko magkagatubang nimo nga hamos kay nga kunaw. Okay. Pero how true nga nakaako ka sa pagsulti sa akong anak? Nga nagbasol ka? Nga siya pa ang imong gimahal? Tinungod na, ma'am. Nakahimo ka ni Ana? How dare you? Nakasulti lang ko niya na, ma'am, tungod sa akong kahiubos niya. Oh my! Huwag ikaw pag yun ang nahiubos. Nga naman ko, Abel? Unsa may nahiubsan mo sa akong unika iha? Nasuko siya na ako, nga late ko, nga miapas ka niya sa mall, tungod sa wa mamanda yun ang among meeting. Gisultihan ta na ka, ana. Nga dili ni mo na usbon. Yes, ma'am. Tinungod na. Ugo niya? Naghubog ka. Giatiman ka sa akong anak. Gitrapuhan ka. Nahuwasan ka o niya. Mao ka ni may sulti nga to niya. Nakahimo ko sa pagsulti niya tungod sa akong kahiubos. Namurabag iya lang giduwaan ang akong kasing-kasing, Ma'am Imelda. Unsa iya lang giduaan, ha? Ikaw may na ko na. Nga dili ka mutuman sa imong isulti kaniya. Dili ka mutuman og saan. Hinungdan nga nakahimo si Sarah nga nagpahatod kang Robin. Sorry, ma'am. Pasig na limot ka, Piolo. Nga gipapuyo ta ka dinhi sa akong compound nga way apang. Wa ko malimot na, ma'am. Mao ka na huna-huna kanunay. Giprangkahan ta kang daan. Nga dili gayud ko gusto nga imong pasakitan o pahilakon ang akong anak. Dili gid ko gusto nga masakitan ang akong anak. Nakasabot ka ba? Yes, ma'am. Kung gusto ka pang magpabilin dinhi sa akong compound, tumanang akong gusto. Pero kung dili, the door is widely open for you to go. Ma'am Imelda. Hello, Risa. Buloy, unsa man ang nahitabo nilang Piolo og ni Sarah? Kuhan kaning ambot lang lain ako ning matawan na. Ambot nahimong martir kung migo hinuon taon ning istorya ha. Ngano di ay uy? Abi nimo continue di atong na late si Bay Piolo sa pag-abot taon nga ni apa sa mall ni Sarah ba. Nya wa siya tagda si Ruben sad. Ikuyoga niya. Ipaadto ni Sarah sa Ruben sa bay. Nya nagiginom. Si Bay Piolo taon sakitan sa taong maayo. Limusan, portisan, hubuga sa taon. O paggabuntag, si Sarah mo ay nagtrapo taon o gilukwar mo taon. Nga, pinaagi sa labakara, hangtod nga nawasan akong mego taon. Nga, nakamahay si Bay Piolo kang Sarah, ang hitabo. Ingkri taong bayos di Sarah taon. Suko taon siya, nga nung nakasultis Piolo nga. Nagbasol ko, nga nung ikaw pa ang akong kimahal. Ana!
Ana day. Ingon anak. Hmm. Kanya tuwa man ko na si Robin ko no. Ipaadto ni Sarah. Kay nagpuyog ko no. Nga manataw ko sini. Oh, bomba pag yun day. Tanaw sila sini bomba. Tuwa lagi. Di ba siya tuwa noon? Ay, kaluoy no. Luoy. Maon na. Magsupa si Piolo anak puloy. Onya, do Piolo ha? Unsa may gisangputan sa inyong panagsulti? Manghipos lang ko sa ako mga butang, Lucy. Unsa? Ay, ngano man dong? Ubiyan ako din eh. Salon ba ka dong? Di ako gusto makasapa pag-usap. Piolo ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!